Oh no. Lagi ko pag-alis ko nga amigo. Uy, Miga! Tapos gawas na niya. Uy, kaya rampa na ta. Nakunsab yan na siya. Gayana, yun na siya. Ay, ganyan na yata nagsabot ha. Karon dugay-dugay pag ika niya. Uy, amigo! Uy! Gaya, yun na siya. Sus, ni Bayana. Sus, nakunsab yan na siya. Uy nga, lami na kayo panlalaki. Nakunsan, tao ni Bayana. Uy! Uy, pagdali niya! Uy! Linme! Unsan tao na si Linme? Uy, grabe, jud ka! Sus! Iti mo siya, mantigi. Una nga, manlaki, may karon niya. Siya pagilangayan. Tapos magpagwapa sa pagbayo, kay may na lang. Naagi mo po niya. Uy, Linme, pagdali niya! Uy! Sus, hindi ka undak ko ha! Gaya! Gaya ni mo di amigo oil in me. Sus. Isang taon ni siya. Oy, baw na siya nga. Naginamhinam na kay ko nga. Makikita atong mga gwapo kay itong crush kay nato. Noon sam na siya. Oy. Huy ni mo. Sa maning bayhana. Oy. Dugay kay magawa sa iyang longga. So man na lang ko pagwapa dir. Kagwapa gid ako eh. Si Aro di siya maibog no. Naglubot sa mga ani akong oy. Ay. Pero lami kayo kay uglubot ni sa mga lami kay mo dani og itlog. Ay. Oy, magdali na oy. Linme. Oh yeah. Kaya sa mga amiga nga. Bakla oy. Bakla bakinaw, bakla araba pero di ko matuo atong bayo tong kanahan. Macho kay itong bayuta. Tanaw yun na to ron. Tilawan ko to ron maabot to. Kay macho kay siya ba niya? Tuo lalaki yung gusto nga. Kamacho niya. Di ginoon ko mo to di ni siya ganahan og babae og tingtalon yun. Di ko mo to og bilangkaran. Ay di kahanap sus. Ingon ra bagid sila nga. Ini ko ng mga bayot. Dagkukulo kay nga bunas. Lamia ka siguro no. Nagtuwag na. Sus nanang bakla nga bigaon ay. Sus. O sige wata ko diha. Anhaon ti ka. Oh no. Uy bakla, gamihar ka bakla oy sus. Pasensya nagig bakla ha kay nagpagwapa pa ako kay para gid ba nga makatilaw tarong lalaki karong adlaw mo nagpagwapa gid maayo sige. Magistorya ta diha ha. Sige paabuta ko diha. Sus, kadugay ni mo diha. Ay, pagdali ni. Ay, kay gusto na ko magkatilaw lang. Sus nagpagwapa ko dito bakla mo. Alay ko pa. Siyempre, ay, Ay, asa may mo ato na ta? pwede na sa tro. Abi gud nimo sus, buti ato kan. Oh no. Mga lalaki. Ay, adto gani taron kay ara makatilaw tang gapa na. Di ka magkatabi sa lalaki nga kanang matsu kayo ba nga taas kasi taas kay siya niya. Sus kalami sing lawas niya katong duol siya na ako bitaw. Sis kay abi bitaw mo ka. Grabe ka dako ang iya. Ay lami ka kayo. Tingnan mi alagi. Nya katong mo sus lain pa ato ikaw ba. Singin ana makaron. Suti sa ko sa imong kaagi. Uy katong imo ba. Pagihara ko pato mo ingon gat as dako nya sa mga adto na ta. Uy, sa imo paaw. Uy hala uy Di na mahimo mo adto tagi na ana lagi. Kinahanglan nga siksi kay ka. Yuck. Limpyo ka nya. Unsa man ni uy? Unsa man ni siya uy? Ambot lang nimo di man kay kagikan. Yucks. Panginasa ka dito ka. Nakay tubig di ha? Kay ka ganito pa na. Ay sus yucks. Unsa naman yung tao ni uy? Panginasa sa dito. Unsa man ni uy yucks. Lumraan ni uy. Isa man sa nitabay sa kong amigo ay abi kinaginusara siya ba. Sus yun bayhana wal ko gi at timuan. Uy, kita atong legs nga 1,000 kagid. Kini kay timing kayo kay tuyo miski gayunan nga naghugaw to yang paa ba kay ang akong planuhan adtos kalibunan dili nga lang kay kamerang duha nga ang kalibunan gud perting atul ito oy adire na lang kay hingaw kayo kamerang duha. Sus yucks. Luwa ni eh. Lusa man ni.
Yaks. Hoy, batos man kadiya may ka, oy. Mahimasa kong apil, oy. Sus, unsa makakatanaw, oy, kinong adto na sa to ang mga lakaw. Man malalit, sus, di. Uy, bigyan na ako ipangitanan ni mo ba? Ano, uy? Unsa man kadiya, oy, pagkaroon mo. Ayun na, tinuod ka, gid nga bakla ka? Unsa man yung taon ka, oy, pag yun na ha, pariyo na ta babae, babae kita. O, dili, patanawa Hoy! ko nung ko. Ayaw pag yun ana, na unsa, Uy, oy, miga, patanawa ko nung ko. oy, ayaw pag yun ana ba. Babae, bagay ka. Nili, ngano ba, watay unay, oy. Ay, ulay ba? Ay, ayaw ba. Dili jud bakla. Uy, patanawa ko lang imo. Oy, pag yun ana, eh, watay unay, oy. Pariyo ra biya ta babae, nga. Ito jud ko matilaw anak bakay. Di jud ko matuo. Unsa, wag kang Bakla ka. susya ka luod. Gilundo. Sus lang luwa. Yes. Bidiri. Sus, ayaw lagi bigay. Unsa ko ning kalakihan nimo, oy. Sus, oy, pariyo ra biya ta babae, nga. Ay, pag yun ana. Dako kay kag bundal oy. Pag siya naman, ayaw lagi bigay. Ano, di lagi ko ni mo.